Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Unsay kulor sa sinina nga bagay ni Corina. Patay! Palitan ni mo siyang sinina, dong! Perte po na ay, napaganis migo ni mo, Francine! Human! Say human. Unsa to, dong? Wag ka kadungog sa kong pangutana. Ha? Batod ko unsay human. Say po may pasabot sa imong gisulting human. Ako'y... Apyot, Dung rige? nagsugod sad ka. Sarang ganito, gisulti ni mo, dong, ay! Ang human to, no? Usa magay gusto nimo may tawag yet. Kalmal ruay. Wala ba ito magkasinabot yun? Abot mong guna kung pasabot ba? Human! Kuan ba? Kung mapalit gani kag para Corina nung ka na sinirang balag usalang kulura. Basta human daan. Human na ba daan ba? Kanang sinina ba? Dili kay mapalit kag tila. Aron ang imong paliton nga human na daan, ikasulob niya. Nguna na dong. Mao na dong. Dung rige. Yun ana day na pyot. Mo din ay bot pasabot nimo. Dong ay. Siya ay. Wala pa ka kasabot ay. Mao na. Mo day. Mao gyud. Ano ko ang simo dong? Mayroon na pagkato sa imong kumo dong. Toto, Dong. amo na. Mao gyud. Pirmihan ang imong paghinanggaw ha. Pirmihan na aron mapirmi sa kang matuto. Pirmiha gina. Di na gilay kapugan sing. Ubat sing na gilay ka din sa to. O pagkasya mga bata. Kanus apa man din ako pangandami ng ilang pag-eskwela pohon. Isyot. Unya magsugod ang klase. Aw, bitaw no. Hehehe. Buguan ko eh. Magkabuwag na yung tenising. Mingaw na dyan ko rin mo. I miss you. Drama man siya eh. Itaw sing. Isa may di mamiss you ni mo nga. Migo ko ta. Suod ko ta. Mamiss you tigil kasi. Love to ko. Bitaw. Shoot. Pangyawalan ko. Hangyo lang. May mo bang mangayo ko pabor nimo? Say pabor. Mamalihog taon kog tanaw-tanaw sa kong pamilya samtang wa ko. Francine. May mo ba? Shoot. Aw. Mga lutaw didi. Ay mo eh. Happy na namin tanaw na eh. Tanaw magka-away di man na. Seryoso ko, shoot. Palihog lang. Lagi. Seryoso ko. Ikaw raman yun na asdool. Ikaw rin dali makatanaw-tanaw nila. Ay kablaka na sing. Sa ikaw, nalagyo ko. Salamat. Salamat ka ni mo, Isyo. Payan sing. Dahil yung ampaw og chicharon sa Cebu ha. Siya, seryosong istorya. Seryoso mo ko nga nanghangyo ni mo nga. Palataan ko ni mo ampaw og chicharon. Oo. Lagi. Na, inanin ko kung sa ka mo, na. Kung sa kamugikan ba? Sa adlawa ba? Kung sa pagurasa kay, pagikan ko ni mo. Miles,
Day, Miles! Hain ka, uy! Miles! Uy, hain naman na siya, uy. Siya unahan tingali. Miles! Day! Hain ka, Day! Day! Oh, hala, ano siya meron? Ura magnay na hilak. Ay, meron dapita. Oh, siya, uy! Na naman din na siya diho. Kanina laki ko na sige pangitan ni mo. Papaulion na ka ni Papa o Mama. Kaya man yun to na. Di na kumuli sa ato. Bala na mo. Di na kumuli. Ansa? Siya pa dalawoy. Anong dili magkuno kang bauli? Tano pag din na siya. Siyo? Tara ba? Paksit kinambugan ni malus ni ka ni Mama. Abista, dili ko. Ah, paksit bugan, Bi. Isumbong ka Mama. Ano yun ka? Sumpong. Siya po, muli na to. Pas mo gani ka. Bala na. Manuday mapas mo. Sumbong tigi ka Mama ba? Sumpong, laki. Basta mo lahot yung laga si Papa Pransing o. Di na kumuli. More pa o. Siya po. Manguli na ta ba? Di lagi ko. Manguli na ta. Di lagi ko. Manguli na ta. Manguli na ta ba? Dilok di ko. Lagot. Ingnan ganin na siyang di na kumuli. Dili lagi ko. Dili ka kasabot. Di ka kakasapot. Hain naman yung duha. Mga pasmo ganin ni sila. Nayo, mabugnaw na rin sabaw sa linat ang baboy. Si Dudot sab, nagipaapas siyang manghud. Ay, bata. Ako lang kang apason day ko rin. Ibasig, wa makita ni Dudot si Miles. Day ko rin? Papasa. Nasuko ka? Ambot. Day! Day ko rin! Asa ka? Ingna na siyang ambot. Ay, stilan. Sukod na sabi siya eh. Nagkadulang adlaw sa akong paglarka. Nagkalayo na sa binuon sila na ako. Diyos ko, maluwi ka. Hatagi ko kaligon. Maluwi ka, Ginoo. Nay, paay. Dili na ko na siya muli sa ato kung dili mausap ang imo una-una nga malarga. Dili ba? Nagkasinabot naman ta, Pais. Di ba? Napasabot na naman mo. Dili namin ni mo pinangga pa. Dili namin ni mo pinangga. Dito, dili namin imo pinangga. Kung nasayod pa lang mo kung unsa ta mo ka pinangga, Dudot. Miles, kung nasayod pa lang mo. Ngano malaga man gabi. Nganong biyahan man minimo be. Mao. Ngisugot raman big paborito be. Diday kami nga una mo. Dili di ay pa. Miles, Dudot. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!